Okay. Another day, another solo fishing trip na naman guys. Kaya na busy pa man silang tukop master o si Master Kyler. Ang mag-solo lang sa ta guys, pampawala lang sa kakatol. Kunya maayu gali nga sayo pa, nagparamdam ng mga isda. Last try guys. Strike guys. Nice. Ano? Ang saman. Before ta magsugod guys, ayaw mo kalimot og like and subscribe sa atong channel. And also, hit the notification bell para updated mo pirmi. And also guys, ayaw mo kalimot to follow me on Facebook and on TikTok. Enjoy the video guys. Okay. Buntag. Okay. Good morning. Good morning guys. Natakaroon sa Boyong. And sa makita nyo guys, watay kuyog. So solo lang taron. Kaya nangabisi pa itong mga partners. So pag last din na to guys, nakakuha taog barakuda dire, nya nabali atong rad. Karon natong balikan kay atong napabay gyapon sod. Legit pag gyapon nga kuan ba? Legit nga spot. Kaya basig na timingan rasad to. Atong i-confirm bro nung nabagi na isudra na pita. Alawam ta guys, mga nasa sa 230 to ni kaon. Nya same ro gyapon nga jig atong gamiton. Karon guys, kay nabali man tutong rad. Nakapalit na sa taog bagong rad pod. Syaro biya pa rin balion no. Kusga na gid kay sila. Kay makabali na gid sila ni. Okay, ito itaod. Kani dito rad guys is game jigger nga mud mouse. Kuha siya hantod 400 grams ang iyang capacity nga lure. Nga nahug siya og fast action nga rod. Kuha na taro guys, relax na taron kay tay kuyog, so relax na taron. Atong plano ron is mag-jig ta. Panang kanang chill nga jig. Nya hantod lang ta alas 8 guys. Mga alas 7, alas 8 kutob ra ta na. Nya mga alas ko na mga hapit na alas 9. Mag-bait in wait na ta namin tayo dara pa sayo. Kay dito pa init og mayo. No. Ito magnanay og mayo ba. Okay. So pasigan. Kutob ra talas 9 guys. Uy. Kalubat to na sa din eh.
Okay. Fire. Kanang to sa kalaw mo. Murag bugsaya na ni. Ayo. Palit. Bugsay. Okay. 140. Last try guys. Nice try guys. Gamay ra. Sunok guru ni. Kaya ra no, bisag dili mo ipump. Kaya ra. Ay, sana man eh. Sayang sukol sa hindi. Kaya ra ni og deadlift. Musog na siya. Tara. Kaya ra. Sunog yun. Oh, ruby snapper. Woo, ruby snapper again. Nice. Naka-ruby snapper na po ta guys. Shhh. Kuyawa ang yang ginawaan ng gawas sa skilid. Wala na to niyag maayu guys. Baliktad. Grabe ko gana. Baliktad. Effective ang atong kuan guys. Oh, natuyok gid oh. Ano naman eh. Ang jig day na yung natuyok. Bali di ay ni. Klaro. Hihi. Bali din yan itong kuhan. Ang jig din ito itong gipalapos. Di din ito kan eh. Di siya kabuhi ay. Sa kung saan niya kuhan. Gito niya itong jig. Okay. Second drop pa to, second pa to na itong akuan guys. Drop. So medyo nagpalid ata dre. Mabante na tagamay. Ganun itang ano. Ay. Okay, balik, drop. Okay, 180 na guys.
220. Gahi-gahi sa birahon ay. 220 grams sa 220 meters. Syaro no? Syaro no? Bugat sa day. Strike guys! Strike guys! Ano sabi ni? Kahit man! Sangit? Sabi ni? Sabi ni sangit? Binuang. Sangit man. Sangit na naman, sangit na eh. Nata sa 130. Naipisik ko rin eh. Agoy. Sangit kita guys oh. Sangit man. Nakabira pa man ta. Binuang man ta eh. Grabe. Tayo mabuhat tani guys. Putol tani kay. Grabe. Hindi siya mabira guys. Kuha na to 20. Ay. Sayang. Sayang. Sige lang kay. Hindi na ta maibot ato dito. Hindi na to putlong. Grabe oh. Okay guys, ito nang nabutangan ng leader line nya. Ito nang ibalik atong 150 grams. Okay, kang Joshua il gyapon nga kuan karaan. Drop. Nya, bugsay. Ay. Antay mo buhat guys, huwag masangit na gani, antay mo buhat. Sangit na gani, sangit na. Kuyawa ito nga sangit ito eh. Grabe gitu. Ni isa na tao katunga dito pa siya nasangit. Grabiha no. Tanaw ko natoy ko ano to guys kanang PC ba. Ato siya PC dito nga nagsige ganana pay ba. Naigo na to. Atay mo buhat guys. So, sangit na gani. Natay mahems. Kani wala ito maihapda pero nakuhaan gitog mga 100 guys. 150 rin ito rin. Gamay na lang kayo nabilin sa itong linya. Okay. Tanggilis dan o chrome silver guys. Hindi na natubutangan sa ilawom kaya murag suki kayo na suki kayo sa sangit. Okay. Sana tas atbang sa J Park guys. Okay. Umupra kayo.
Okay. Bait and wait time. Okay, marag. Hindi naman mabugsay akong bukton, guys. Naloya tatong biniray sa sangit da. Sige lang. Sayang man. Ako gisayangan sa ninot kito akong blue pink nga J, guys nya. Di naman tangtang. Saan ta na ron? Ano ta dre, mag bait and wait. Ato tari to, guys ay. Ito ang dama na itong para bait and wait rin. Ito. Okay, ready na, ready. Na guys, na guys. Dali ra kayo. Gaps. This one. Pakos guys.
Hawa na to guys kay ano yung mga kon divers. Ito lang ni hot ko na itong pasayan kay sayang mo god. Pasayans ba? Pasayang. Hawa na to kay oh wala rin na sa dada eh. Nanana di ay kawa lang ta ibaw na ta ano saan ito pahigot rin guys diri mo ito nagpahigot kanina itong yellow color saan ito diri kantil naman ito rin bukan kayo sa ilaw. Saan ito dere? Papa man ang tagiya res boya. Nice. Tawag na siya Ras. Oh, tagak rin rin. Nice. Ay. Mga na lang na nabili sa itong pasayan guys. Sa 2, 3, 5 na lang ka-slice. Tanahan to, kakuha mo gini yung 5 ka-slice guys. Kakuha yung isda ba? Haha. Ano? Ang saman? Apa deh? Yo, ano ko eh? Oh. Ano yung mga divers sa ilawom? May mga divers sa ilawom guys. Buwa. Pero at least natay ko guys. Okay. Ito na i-check laters. Laters daghan man. Come on, let's go. Sugo. Let's go. Okay.
ito i-check atong mga kuha guys. Kalimot ko ilan na ni kabuk. So usa ka pakos. Usa ka pakos. Kayunan pa man uban. Usa ka pugapo. Hoy. Nya usa ka kanang sa tawag na napay sa karas ora mo siguro ora guys tanay nga buot so maura to guys. Diri lang ta kutob kay murag lapas na ta alas 9. Init na kay guys. So natay kuha nga usa ka ruby snapper, usa ka suno, usa ka pugapo, usa ka pakol, usa ka ras, no? Sakto ra tagsa-tagsaan nila. So salamat kay guys sa pagsuporta ug sa pagtanaw sa atong mga videos, and salamat kayo sa tanan nga nag-subscribe sa atong channel. Ug sa sunod na pod guys, see you on my next vlog. Okay.